Ngayong gabi sa tanan, welcome sa tuang Siningkahay Volume 1 dire sa Marwoods. Make some noise! Karon ang magsangka. Yo! On my left! Give it up for Microbio! On my right na po guys, akong tuo! Make some noise for OGGM! So, kabalo lang mo sa drill, kabalo lang mo sa mga tabo. 2 minutes per round, react accordingly. Siningkahay Volume 1. Nagsabog na silang duha kung kasi mauna, so gipili nila nga mauna. OGGM! OGGM! 2 minutes! Yo! May gabi, Marwoods! May gabi sa Dimo, Miss. Salamat sa paghatag og tsansa nga makapil ko aning liga. Pero sa kana to nakablo ko siya akong nakontra, nawalan ko gana. Kay barog pa lang ganidaan, bila na nga walay kwinta ani nga liga. Oo, pareho matandua nga bagong salta ani nga liga. Pero ang dili lang magkapara sa tuwa kay masait pa kung pamalansin si mua. Ug pasaylua kung mugbor ang mga linya kidala ko karong gabi una kay mubor masab ni akong kontra. Usaon pa man ako ng mga taas nga linya kung sa ungay pa lang ganidaan, dili sa makatupong sa kuha. Kung samtang run 1 pa lang dodong tigaan at tikag tsansa. Kumunahog diri sa stage ug muli na lang kasi inyo ag unha na lang ang imong pamilya. Kay karong gabi una, lahi ning dula. Kung ikaw nagdula kasi mong bata sinyo ka ni karon duwa na ni sa litra bawal ka ning dula kay wala kay kwenta. Kung naabot ko nadunggan ni istorya nga kasi dodong nagabilbilar na nagsinulat og mga bara sila. Samtang ako nagpachill-chill sa mua. Kay dili ko preparado ani karong gabi una pero ay kumpiyansa kay bisan pag maginaunsa dili ni mo sami ang akong mga litra. Unang ikaw Microbio ay si pagpiling maayo kay feeling rin mong maayo ka. Pero lahion ra nato kadiyot ning istorya. Kani sa Microbio makaligo ra niyo og makalimot ba? Natawar ko niyo ning barogo nakaligo na gani pero murag wala pa. Pero mga homies, dili ni siya basta-basta. Kay sa Santa Isabel kani siya may pinakahod sa ilang magbarkada, malugog palit sigarilyo pero wala idol nga kwarta. Microbio, kamusta? Isa ka bulan na itong gipaabot, nag-abot, nagyutang duwa. Nalakoy gusto yung istorya si mga karong gabi una ako ang padala ni Spike. Kaya nanginanglan sa dragon mo iyaw sa layon mo ng pasaylua. Kaya dili na tika pasaylon, ako nakangihawon gamit sa kong mga litra nga mas lala pa ni sa kobra. Muna sa sunod Microbio ay kumpiyansa bangga si Gante kay Surjo kung dili kakabante, natara sa firme ang imong agi. Kaya sa Microbio, sukad siya pagkagamay, yung naner yun sa kagamya. Yang edad baktin na, yang edad baboy na, pero lawas baktin pa. Kung nandili na kung maibong sa imong pagkabata, daghan kay kagbarkada. So ikaw magod nilang patiran, basta kay magdula mo batulata. Muna sa una, katong eskwela pa siya may perminting naguna, basta kay mag-flag ceremony na. Time. Yo! Hi, Marwoods! Microbio! Yo, manugo na kung buhay kwarta ni Kadunol. Gas-gas na ka na istorya. Nasulti na ni RBN kato si Chris Bean yang kontra. Yo, baktin daw ko. Oo, baktin ko kay ako'y gamay. Samtang nimo, baboy ka kay kodak ko. Again! Yo! Unang sabak sa rap battle. Kung ako karo'y magpasalamat, salamat. Sa pagtaak kong kadua, na karo'y magsugamak. Nakaroy magsugamak kung kay dili pasibak. Di ko ni nadili masiak saka mabaw pa kagkaalam. Mong ikaw pa kay wak. Kay Uji na ko ng pangalan. Uji na G Impact kahadlok ba? Kaya tawar ng itsura. Murag baboy pagod nagipatuyok na naiapol ang panga. Oo, kay baboy ka again. Ako og kapilas ning klase nga amaw. Hanas na ni sa duwa, walang yun niming labaw. O karon ikaw makatilaw, ni nagpapiling na labaw. Imong utok pa kay lutaw, maong sila dili kawaw.
Huyang pa kayo kamigo. Imuutok pa kay slow. Akong kahay, dili malo. Akong kaalam, permigrong. Usanis mga bago na nagpakita og kaayo na mas maayo pa kunimo. So kung ikaw, diri mas zero. Karon di ka pilas na ginilas ni maupay pagawas. Nangandoy makaapas pero lapas wa katungas. Di ko nimo matibas kay sabit ra kasalas. Di ko nila dili magasgas sa kapila nagikaskas. Paspas ko ni nga duwa kung dala nimo kay joke. Maswasan ti ka og ayo ni gidala na kung ako. Kaslas imong mabati kung ako na ang muhok. Pasras ni magsamparay og dili na ni kawok ko. Kay luya kayo ang kontra. Mga suwat makaluya o karon. Giatbang ka sa mikrobyo na makamansaw karon ikaw na kay natatsa. Kung sa gibati irong gabi una. Di ba makakaba ni mga rhymes na kung dala? Action nagkabalaka kay round 1 pa lang patay na o. At tangi ako round 2 kay simple-simplehon retika. Kung apas ni mo diri kay Pem, bay ayaw na lang. Round 1 pa lang kakaunag tagam karon mo ni matagam taman. Tay. Round 2, para kang OGJM! Yo, round 2 na! Mayo. Ay pagmunahog nilang kadre sa stage, amigo. Kaya wala ra magkano kalagyo sa kontra na RBN. Yung nana ra kakabanga nila. Ana. Unang ayaw na lang panganduya nga karong gabi una mo daog pa ka sa kuha. Ikutob na lang ka pangandoy ingon ana ako ka simple mo istorya. Dili na kay kung manginahanglan og hait pang mga litra. Karong gabi una kaning mikrobyo sigurado gining polvo si Indua. Pero sobraan ka ba nga ni mikrobyo ni sulod ni kausa og liplasa. Ni kaon sa Panginoon ni order og under rice without chicken ginon sa kabuliyong tinapadala. Unang ingana na next ka ba nga ning tawan na. Ay kung giigna mo ato kagil case pharmacy kay mo palit kag fire single share dito. Nang pasilua kay karong gabi una wala jud saktong dala mga litra. Lagi freestylean ra ako ni ako pulboson karong gabi una. Ito tan wala man sab ni kwenta. Unsa man ni may kwenta ning liga kung dili manggali kabalo mo sila tong mga bara. Yo, round 2 na. Ni-order na ko. Ni-order na ko sa Liplaza o kinasal. Kanya akong balon, tinapa. Sayog ka. Baboy akong dala kay ikaw ang waiter kung gabi una. Yo, game, round 2. Siningkahay. Hutdanay o kaalam kung kinsa ang tunay. Kung kinsay makalahutay, maura mo daw ugay. Ikaw ang ibigay para nako kay ipatay pananaw nako kaw gamay namura ra kag anay o sayon ra kay kabay di ka nako kalikay gisangka kas gamay delikado ay mong lagay. Yo okay na ni kamot kay gisagway ka lang suporta wa mo'y labot di mo nako kabara ipadayon sa pagtikang na ang kagalingon ng dala puhunan gamit utok para nasa ipakita nila na ipakita nako nila na kay sabnako magsila. Ay napaday ka. O sige, ikaw nasad. Wa kay kwinta kung na kung kay kumpara. Boring kay ka sa tinuod pagkakontra. Wa ko info ni tawana mong kinira kong dala. Wa magug ka na ila maong easy ra kay ka. O niya kita sa simple ra kay siya, gay. Ako ang rapper nga, simple ra. Wa pa na ila tungod kay simple ra. Wa kay ni kasa kay simple ra. Ngani ko mulihok. Simple rap, yung takad pa simple rap. Ganahan kag sampulan kag style nga. Simple rap, balik-balik ba ang tema? Maong simple rap. Oo, simple rap, simple ka. Ha. Kaya pa. Simple rap, di ba? Muna'y pasabot nga di ko ni mo makaya nga bisag kinsa pa kas. Wa gyapon kay kwenta. Kay unsar ka ko para sa kuha oh. Pasigarbor ang antog pero sure ko kung katinaw din mo pwede malubog. Baboy nga balulog. Andre! Microbio! Round 3 OGJM! Round 3 na.
Sa ginanot mo sa bumbungay, di ka may nagkahibalo. Wala isip pagpiling amigong nga maayo ka kay dili di ko mobilid nimo. Inani daw may istorya ning taga Santa Isabel nga perting giluta. Mura rabag si Kinsan, tambay rabag sa ilaa. Kaning kamot daw sa pamilya pero wala mo kay kabuga. Nagani kay wala ka biyahe sa imong asawa, bra. Kay wala mo sa kwenta nga pagabanda. Wala mo sa kwenta nga pagabanda. Pero lahion na tong istorya kay mga seryoso kay gabi una. Sarang akong istorya mo daog mo kanika kang gabi una sigurado jud kang nakaabay ka sa urado mo na sigurado kung mapalsiro. Sigurado kung mapalsiro. Wala sige, hatag na naman ng karong gabi una. Kaya wala ang sabto na katinig para rin sa mukha. Tungkol sa akong kabisig, tandaan lang tika kaya wala mo sa kwenta. Rapper rin yung tawana, wala mo ko kaila si Mua. Kaya kung nailan, si kanagang rapper rin, si Dipolog, out mo straw, cool kids ang kadala. Una isip pagpapiling maayong sikat na ka-amigo. Una pag galing sampa ni mo sa entablado, mura na kagsikin sa amigo. Nahin ang ambat niya, wala niya ambat na, hinistab na diritso. Hinistab na diritso. Hinistab na diritso. Na sige, hatag na ako ni mo karong gabi una. Time. Round 3, Microbio. Yo! Duwara daw yung ilang nga rapper dito sa Dipolog. Kung saan nila yung mga rebuildo, banay kwinta si mong pananaw dong. Kung saan sila mga sikdoy, sila ka na mga rapper, insulto na si Mua, dudong. Yo! Round 3, gang! Kay rapper na daw nagtawon. Kung ayaw pangandoy na magsaka kadayon. Pagtuon sa pananom sa ubos, adisir ka mukaon. Tumbi sa hugaw, kinitanan ilamon. Tanan magkagiog ka kung adisir ka mukaon. Di nakakabangon. Urom ni si mong damgo mong di ka kaliyok dayon. Pahinumdum ni mo mahinumduman na angay ni mo tumanon. Yung pagsalig si mong saligan bay, kaya di ka angay saligan. Salig ka si mong pagalingon, yung mong pagalingon, di masaligan. Kaya Oji na ko ng pangalan. Sabot mo sa minay na Oji. Utok, gamay. Oh, kay gamay kang utok. Gadako, rakaglawas. Gamay ni, pero di ka ani kapilas. Sa mag-abot, patas gawas. Sure ko, magdinagalay, di ka nako, kaapas. Salot sa mga tunay na Uji sa Dipog. Kabalo na mga Uji sa mga Sila kagi sa ligtresi mo sa pula ni Una na kamao. Hindi ka Uji na ka sa inyo. Krus di polo wa kay ayo. O di ba sakit ka ayo? Kasi mong pangalan giugawan ka kay ayo. O sakto lang microbio mo na yung kwento kay hugawan ti ka og ayo. O karon delikado. Kaysa hugaw di ka gisalang. Di alang mo ni gangstirong piso. Ako ni karong paslakan ug ako ni pasilitan. Idiretso si mong tutulang o karon. Ikaw na kay nabunlan. Ako nang ipagawa sa kuloso na nagawsa no. Naugaw-hugaw na ba sa liga? O dapat lang na spike. Hugaw kayo kontra. Ay. Magpakalatusan si OGJM o si Microbio. Judges na to niya ang pipili. Yo, salamat di kaya nga duwa bay na siya ako nakontra. Salamat po kayo nimo na imo kong tagarang panahon. Salamat sa tanan. Bye. GGM. Salamat sa tanan karong gabi una. Gusto lang ako. Asa naman ang judges? Paliw ko. Tagaan ko ni magmayo nga duwa. Park, get some help. Rugi. Park. Tulungan na sila. Tulungan na sila 5. Kinsa. May gabi sa tanan. Welcome to Sining Kahay Volume 1. Diri sa Marwods. Again, make some noise mga higalas. Judges decision 5-0 para kay Microbio at bakbakan. Mga judges, explain ka din para dito po. Nindot yung na Microbio ay nindot ang tayaa pero puro lang litera A tanan. Pero ang gabi una kanin na litera. Pero nindot ang kayo pag dili kay Machok mga Microbio 3-0.
Kistrek dahil no, dayon. Klaro naman po. Klaro naman po dayon. Shout out ko siya Purma bay, gahit siya Purma bay. Pero dito ko sa microbio gyud kay ano, ganahan po ko ang mga binanggiay og litra bay. Ganahan po ko ang mga inanaw. Then mo to dito ko ni microbio bay. Diha man ako nakuha ang wordplay di bay, ganahan ko ng wordplay gyud. Katong simple oh, diha. Mo to microbio ko din. Isa po padayon niya wala siya sukad na joke. Salamat. Ubito niya yung pero ubito niya akong 3-0 para ka microbio kay nakita mo po na to kung sa yung mga linya o sa kusog. Yo, CJ for Broad Blues. May gabi sa tanan. Di na ikalalis. Akong all 3 rounds, gatag daw kang microbio, katong gamay. Yeah. Yo, dog in the house, motherfuckers. Nadesisyonan guys sa tanan sa mga home dogs diri nga microbio na mo ihatag ang bunal kay naaniya ang mga tira. Dayon si Kuan, ang ngayon na ba itong isa, nasa guts pero wala dyan, nakulang pa. So microbio in the house. Woo!